gabi, majong buntag, majong udto, majong hapon, tibuok kalibutan. Mga igsoon na niya na sa pagkukaroon aron pagisgot-isgot sa mga pulong sa Ginoo. Agang tema karon mao kining ikalimang sugo sa Ginoo nga nagaingon nga ayaw pagpatay. Mabasa na to kini sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 13. 13 o Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 17. Og mabasa po na to kini diha sa bagong tugon nga atong Ginoong Kristo nang ingon ayaw pagpatay, Mateo 19:18 og Marcos 10:19 og Lucas 18:20 tudling 20. Mga igsoon sa atong panahon karon ato makita nga daghan na karon ang gipamatay. Nuwa ang ani mga sa nang uban gipatay tungod sa kanana ang naim uban nga mga nanga-addict na nga gumo nas bisyo, drugas, inom, kanang mahubog na. Sagad man na may tapo nga manggiaway. Pero kabutuon ba na sa Ginoo to pagdili? Kay diha sa kasupakan mga jud na sa gikaingon ko na sa ikalimang sugo nga ayaw pagpatay. Sagdi laman ang mga sundao og makapatay og ingon ang enkwentro kay laman ang trabaho, pero kay ingon nato wa ta ingon natong sibilyan nga wa ta tagay authority. Pakutlo og kinabuhi pero subo sa atong panamundungon karon. Nga namatay sa lupa, nay namatay sa kulata, uban pa pastilan Ginoo ko dako kanang sala sa atubangan sa Ginoo. Kung ikaw makapatay, mukutlo kag kinabuhi unja kanang tawhana nga imong napatay, daghan sa mga anak nga gipambuhi. Kinsa pa may mabuhi sa ilang mga anak kun kanang imong gipatay og mao pod untay mo buhi sa iyang mga anak. Dako kag tubagonon ana sa Ginoo kay hasta pag iyang mga anak naangin tungod sa imong pagbuhat og mga dautan. Busa mga isuon ko diha ni Kristo, ikaw karon nga nakakita, ikaw nga nakadungog karon og nagsige kag patay og tao, palihog bijae na kana, balik na sa Ginoo, galagari ang Ginoo sa tibuok nimong kinabuhi. Kay dako kanang sala batok sa Ginoo, kanang mukutlo tag kinabuhi, mortal sin kana. Ug di ka mo undang na arbay giingon nga giingon sa tong Ginoo ang magpakabuhi sa hinagiban mamatay po sa hinagiban. Kanang sige pog patay og tao, sige kutlo og kinabuhi sa tao. Ang resulta po na nagdi mo undang, dili mo balik ngadto sa Ginoo, mamatay po sa pinasige hinagiban. Mao lagi nga karon panahon na mga ngisli na ngilngig na ang mga paghitabo karon kay naa nga ni mag-anak mag-unay ra patay. Ngano man tungod sa nagumon sa mga bisyo, sa drugas, inom, kanang mga hubog na. Busa dili kadyo kana maadyo mga igsoon ko diha ni Kristo. Kanang mga buhata nga dyan kadyo unta kita mamalandong sa mga kabuton sa Ginoo kaysa giingon diha sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 14 ngadto 15 ingon sa Pablo ang tibuok ang kanang giingon diha nga higugma ang imong sigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Apan kung ikaw karon wa ka mahigugma sa imong sigataw, mauna nga mopatay ka o mauna nga kasupakan ka na sa Ginoo. Maton pa ni San Pablo nga apan kamo kung magpinahitay sama sa mga mananapagbantay kamo nga dili kamo mga laglag. Kay laglagon mga to sa Ginoo kanang tawo nga nagbuhat og dautan. Busa ikaw karon nga pamalandong sa imong kaugalingon kung pirmi ka nagbuhat og dautan kay maton pa sa gipadayag kung Revelasyon kapitulo 21 bersikulo 8 ang tanan nga ang mamumuno mahiagom gayud sa linaw nga kalayo nga supre kining linaw mao ang kadahang kamatayon. Busa pamalandong mga igsoon ko diha ni Kristo balik na sa Ginoo. Kanang kadluki ang Ginoo sa tibok nimo kinabuhi og alagari siya kay mao kanay kabubuton sa Ginoo. Nga maanang na mga gubat, di man gadyo unta na maadyo ng gubat kay maangin man ang sibilyan. Pero subong kumalandongon karon ang gubat kay maangin man gadyo mga sibilyan kay naa mga ambala di man mo ingog di ko nimo moigo. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo ang adyan kita mamalandong nga sa diha kita may kinabuhi pa atos diyang alagaran sa tibuok natong kinabuhi angay nato diyang kadlukan. Amen.